Ka-cute sa mga ere. Mao ni yang mga anak, tulo ka buok. Napuna na sad mi dire. Tulo ka buok anak. Oh, nagbuhat og sponsor. Bagong nanganak. Nagbuhat na si sponsor. Yara. Yara, ang gamay. Nagbuhat nito si sponsor. Kaya pa. Nagbuhat sa sponsor. Nagbuhat sa sponsor. Thank you for watching, guys. Salamat.